Matthew chapter 7, verse 21 to 23. Matthew chapter 7, verses 21 to 23. Ngayon ang pulong sa Dios sa Ebanghelyo sa Matthew 7, versikulo 21 hangtod sa 23. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo. Makasulod sa gingharian sa langit kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Niadto unyang adlaw, daghan unya ang moingon kanako Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa, naghimog daghang mga milagro, pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko raunya sila, wala ako makailakan ninyo. Mga makasasala, pahawa kamo. Matthew chapter 5, verse 38 to 42. Matthew chapter 5, verses 38 to 42 nag-ingon, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultian ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong sapot, nga pangilalom, pangibabaw. Sani? Aron mailog ang imong sapot nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. Kung may mamugos sa pagkuyog kanimo balig 1 ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo sa 1 ka butang, ihatag kini kaniya og ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Magampo ta. Atong iduko ang atong mga ulo, atong ipiyong ang atong mga mata. Dalaygon silimbahon ug makagagahom namo nga amahan. Daghan kayong salamat sa imong paghigugma sa kada usa nga ni Ginoo. Salamat kaayo nga bisan sa lisod karon nga mga kapanahunan. Tungod aning pandemya ug tungod o Dios ni pagbagsak sa ekonomiya ug pagsirado sa mga panarbaho. Sa gihapon niya mis imong atubangan aron maghatod kanimo sa pagpasalamat nga bisan kanusa ug magkinaunsa wala minimo og dili gyud minimo pasagdan o Dios. Ang pagampo nga ang tanan nga niya karon maabot sa imong paghikap sa pagakos sa pagpasaylo. Gamita usab ang imong mga pulong nga mubadlong kanamo, mutudlo, mudasig, mulig-on ug mao ni himuon namo nga lauman o Dios nga pinaagi sa imong mga pulong, matulid ang hiwi namo nga mga pagkinabuhi. Salamat kaayo nga kami nga niya karon ug sila nga nag-abang sa live streaming ug ang tanan unyang maabot aning mensahe a Ginoo. Walay makaikyas sa panalangin ug walay makaikyas sa imong pagtandog. Salamat nga gamiton usab nimo ning mga pulong nga maghatag og hupay sa mga masub-anong mga kasing-kasing. Maghatag usab nig kaayuhan sa mga samaron nga mga dughan. Ug maghatag kini o Dios og tinuod nga kalinaw ug kalipay diha sa mga nga mahadlokon, mabalakon ug nagkaguliyang nga kinabuhi. Mao ni ang among pasalamatan ug gipangayo madawat namo ni pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, among hari, Dios ug mangluluwas. Kitang tanan maingon, amen and amen and amen. Praise God. Maglingkod tang tanan. Sa makausapa atong palakpakan ng atong buhing Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God. Karong adlaw mga igsuon ang atong pagahisgutan, simple kayo. Ningon lang diha, ipakita ang imong pagkakristohanon. Ipakita ang imong pagkakristohanon. Now, sa atong gipangbasa karon, sa gihapon mao ni ang pagwali ni Jesus sa 3 ka kapitulo sa bungtod. Naman na gitawag Sermon of the Mount. On the Mount. So, dunay 3 ka kapitulo sa Matthew
nga giwali sa atong Ginoo samtang siya naa sa bungtod, ang mga tawo miduol kaniya og naminaw. O niya daghan siyag mga butang nga gihisgutan sa iyahang wali. And dunay duha ka butang usab nga ato karon nga gibasa mahitungod sa kining pag-angkon sa Ginoo, pag-angkon nimo or kanang giangkon ka sa Ginoo. Nya ang ikaduha kadtong pagpakita nga ikaw Kristohanon, kining pagtulunan sa pagpanimalos. Now normal ginis kinabuhi is tawo nga masakitan ta mo pasakit pud ta. Sakto? Ang normal gina nga ato ang kahimtang sa atong kinabuhi mga igsoon, pag nasakitan ta mo pasakit pud ta. Mala nang bulagan ng mga batanon maguyab-uyab bisag di pa panahon nya bulagan, manguyab pod niya mo palos og pasakit. Ingon ana. No? Unya makakita siya, malimbungan siya, manglimbong pod siya. Kung daoton siya, mubalos pod siya daot og sulti. Kung butang-butangan siya, maupo iyang buhaton, ingana ang tawo. Nya kanang tawhana, nag-ila na siya Ginoo, nagtuog Ginoo, musimba po, relihiyoso kayo. Pero imong makita nga ang iyang pagkinabuhi, wa gyud nakapahimuot sa Dios. Mo na nga matinga ka nga every anhi nato, ang word ni Lord direct kaayo, murag sakit. Sakita man to nga word, ha? Sapagkat tinuod lang pag naanad ang atong kasing-kasing, nga matudluan, kay ang pulong sa Dios sakit man gyud ni kung ang atong pagkinabuhi supak sa gisulti niya. Tama? Sakto ba? Okay. Pero kung ang pulong sa Dios mga igsoon, na kanang imong huna-hunaon nga pagbadlong nimo, kay gihigugma ka sa Dios, pagtudlo nimo aron di ka maambak sa kalaglagan, dako kayo ni nimong kalipay nga dawaton. No? Nya ayaw kag ingon nga ako ray giigo ni pastor. Kung ikaw ray maigo, atuon na lang kanako sa inyong wali. Kitang tanan apel sa pastor ani. Kaniadto man atong binuhatan or kaniya karon napay gabuhat og ingon ani or sa umaabot ba imo baning buhaton. So kitang tanan gyud maigo ani kay nganuman espirituhanon maning pagkaon. Ang pulong sa Dios gamiton nis pagtudlo, gamiton sa pagbadlong, gamiton sa pagsaway, o gamiton usab ni sa paglig-on, pagdasig o pagpabangon. Nasabtan na to? So mo nang minaw gyud ta og ayo karon mga igsuon. Ipakita ang imong pagkakristohanon. Ipakita nga doon na kay kalahian. Mangdaot siya, ikaw mangdaot pod. Unsay kalahian ninyo, pareho mo. Kanang unsay iyang gibuhat, mao ba po imong gibuhat, pareho mo. So walay kalahian. Munang maingon sila nga ikaw sige kag simba, wa man lagi ka nagbag-o, pareho ra man lagi ta. Oh, ingana no? O ikaw maayo man ka mobasag Bible og mo post og verse, wa lagi ka nabag-o. Pareho lagi ta. O ikaw sige simba dito, hapon, tuba man lagi hapon. O ikaw ingana ang mahitabo mga igsuon. That is why nga need natong masabtan pag-ayo. Now, ako ning klarohon, tungod kay daghang mga taong mayong, di ko musimba diha kay daghang bawal. Sapagkat tinuod lang, walay bawal nimo. Pero naa nimo kung mosunod kas gisultis Ginoo nga naas Biblia, nakasulat, or mosupak gihapon ka. Nganuman, ang Kristohanon, gitawag sila Kristohanon, buot gipasabot sumusunod ni Kristo. Na kung unsa ang kagawian ni Kristo, pamatasan ni Kristo pagkinabuhi, maupod siya. Now, ikaduha, kining kanang dili mo sunod. Igorang kanunay simba, kanunay paminaw pulong sa Dios. Unya inig lain ng adlaw ang pagkinabuhi na agyapos kalibutan ng mga pagpakasala. Supak gyapon sa unsay gitudlos Biblia. Ang tawag anang tawhana relihiyoso. Dili na Kristohanon. Kaya ang Kristohanon, musunod mong ginis Ginoo. Ang relihiyoso, sunod-sunod na lang relihiyon, pero ang kinabuhi di mabag-o. No? Hello? Na may maingon kaniadto nga, uy, og balin-balin ka, na di ka ilubong. Asa man dahil manok, kanang nakabihag nga manok, nga bitayon sa lubi og mamatay? Di ilubong, or palangawan, or iabunos kakao? Nahadlokon ka.
Pero sa pagkatinuod lang, ikaw lang og ang Dios mo yung magsabot sa kinabuhi. Munang dapat minaw gyud taron ani, ipakita ang imong pagkakristohanon. Karon, ang kabaliktaran aning storya, kaning atong pagtuon karon, kining ipakita ang imong pagkakristohanon, pagdili nimo ni buhaton, paminaw. Paminaw. Pagdili nimo ni buhaton ang mahitabo, mulabaw pa ka kadautan kaysa dili mga magtotoo. Kung di nimo ni buhaton, nganong mulabaw pa kay ikaw may nasayod. Unsay nakasulat sa Biblia nya wala man nimo buhata. Sila wa man nahibaw. So di ba ang tao mas labaw siya karebelyoso kung wa siya kabalos balaod, tama? Pero kung nakaibalo na iyang buhaton, mas mulala siya. I mean, ang tao nga wa pa kabalos balaod, nakasala na daan siya. Samot na siguro kung nakaibalo na siya sa balaod o magpadayon pa siya sa pagpakasala, mulabaw gina siya pagkadautan. Mauna nga kanunay napakaulawan ang ngalan sa Ginoo kay kining atong pagsimbas Dios. Ang atong gidala diri ngalan sa Ginoo. Dili ang ngalan sa relihiyon. Mo nang manglakaw ta di ta magwalig relihiyon. Dili nato ino ng mga tao, oy diri mo ba? Pagpasakop mo na mo. Dili. Ato silang ingnon nga pagpasakop mo sa Ginoo. Ato silang ingnon nga basahan nyo ang Biblia, tun-ina og ikinabuhi kung sa inaadya. Kadaghan karong nang lakaw nang wali nga kami mo'y una, kami mo'y standard, kami mao'y insakto, kami mao'y kaluwasan, kami. Pero imong basahos Biblia, si Kristo ra ang kaluwasan, siya ra ang insakto ug ang iyang mga pulong. Unang dapat nato ning masabtan og ayo. So, we do not mention any name kay ang ngalan raman sa Ginoo may atong pasidunggan dire. Expected nagyudayon na nga og magka-problema mo duol dayon ta sa kanang mga spiritual nga mga tawo. Dili tong mga espiritista. May itag spiritual kanang naa sa Ginoo bang naay kaalam unsay panambagon sa Biblia. Unya sigurado na nga ang tambag sa Biblia mao punay akong gipadangat nimo. No? So the other time dihay nag-ari dire nagkalain-laing oras kay diha po tayo mareo kanang naang sayo na po'y gabi na ikwan. Nya mo na mag-counseling. Na usa man ni ako ning kasuhan, usa man ni ako ning wata sa ditso dayon ka ana, murag di Kristohanon. Ato sang buhaton unsay gisulti sa Biblia. Then obserbaran nato. Okay? So give me the name. So what? Ako ning iampo pagdili o sige buhatag unsay imuhang. Ana lang. Ngano man tungod kay kung ditso-ditso din ta kay natay kahibalo. Ha? No? Mas labaw kagamhanan pa na. Maigo na ta na. Muyon tag mas labaw pa sila kagamhanan kaysa sa Dios. No? Kabalo ra ba kita nga ang tanang buhat na ay katuyuan. So kining naa sa unya na atong balikan ra unya ng Matthew chapter 7. Unahon nato ang Matthew chapter 5. Kay dinhi nato makita ang kalahian. Dinhi nimo makita og langit no na baka or kalibutanon. Kaya ang uban rason tawhanon ramang gyud ta. Mao ganin ningon ang gipakatawo tawo apan ang nataos espirituhanon. Moingon ra gapong tawhanon ramang gyud ta. Minaw ta ha? Ningon ang 38, si Lord raba magsakit si Lord musulti. Nya di ta ganahan ani. Naingon diha, verse 38. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. Kung nakadisgrasya kag mata, kuhaan kag matapod. Kung nanuntok ka o nya natanggal ang ngipon sa imong isuntok, suntukon po kang matanggal imong ngipon. Pero giusob ni Lord, ingon si Lord naa sa 39, apan karon sultian ko kamo ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog dautan. In fact, ang gipasabot ni Lord, ang nagbuhat og dautan, dili bastan og dautan. Kung dili balusan og maayo, kana sig pandaot nimo, hat di nagmanggang hinog. Yahaya man siya, manggang hinog, wa gani manggang hilaw na akong anak. Siya pa'y nandaot na ako, siya pa'y maghatod, ako pa'y maghatod niyag mangga.
Na? Kanya ningon diha, kung sagpaon ang imong tuong apeng. Kisay gustong magpasagpa. Diha, paduol rin. Kung sagpaon ang imong tuong apeng, istorya ragani, wapa kasagpaa, imong kasing-kasing kasumbago na. Nga pabaga at tagnawong bayaw-bayaw, I am a friend of God. Gibuhat mo ako. Ang sa tong last, itong kanta nga Bisaya, si chorus ato. Aron nga makita ang panagway mo. Lamia, oy. Pero makadungog kag istorya, muna yung isulti. Makatilago na ako. Makailaw. Para ba dyan na-baptize niya akong wala? Mauna. Wapa ka nasagpa eh. Istorya pa lang. Nakadungog kang ingor ba to siyang sagpaon kuno ka. Sulungon na mo. Kung sa imong gisulti, sagpaon kuno mo dire sulaye. Sulaye. Oh, ingana dayon ta. Ngano man ang atong kasing-kasing flesh, unod, dili spirituhanon, mo nang ingong dawata ang Holy Spirit, dawata ang Ginoo, aron ang iyang balang espiritu maghari sa imong kasing-kasing, ug dili na ang imong pagbati, ug ang pagbati nas Ginoo, unsa man ang Ginoo mapailubon, sa diyang gisagpa siya, nang hulga ba siya? Sa diyang gibutang-butangan siya, may banos ba siya? Wala. So that is why si Jesus Christ, ang palingkuras imong kasing-kasing, dili ikaw. Kay makita ni mong wakay kausaban, bisag sige kag simba, sige kag paminaw pulong sa Dios, kay ikaw ra gyapon ang nagmando nimo man. Ikaw ra gyapon ang naghari sa imong kasing-kasing, mao nang imo gyapong pagbati ang imong gidala. Ang Ginoo may gugmaon, maluluyon. Nganong nasilag man kag nagdumot ka? Because imo ra gyapong pagbati ang imong gidala, dili ang pagbati sa Ginoo. Mao nang dili makita ang imong pagkakristohanon. Wednesday, naghisgot ta og wrong direction plus, sa to? Wrong decision equals great distraction. Butang na suna-huna, wrong decision plus wrong direction equals great distraction. Unsa daw to? Ang sayop nga desisyon plus sayop nga buhat equals dakong kaguba, kamatay, kalaglagan. Butang na si mong hunahuna. Kaya kita ba, mo response din tagong siya itong siya itong madunggan, mo react din ta. Munang relax lang, si Lord pod nakadungog. Amen ba? Yan dauton kasi imo isig katawo, kanang tawa na, wala kay balo nga ikaw binayran sa dugo ni Kristo. Nakaron, imo nang nahatag sa ang imong kinabuhis Ginoo. Kisay tagiyan nimo ang pag ako na ako'y gamit imong gubon, ang gamit nga imong giguba mo'y manimalos, dili ang tag-iya. Kung ikaw gipanag-iya nas Ginoo, pasagdai ang Dios nga siya'y mulihok, ayaw kag paimo-imo ra kay mo samot tag kaguba. Amen ba? Mo samot tag kaguba. Unya, when you belong to the body of Christ, dasama sa usa ka lawas nga kung sakit ang iyang tudlo sa tiil, apektahan tanan. Haya-haya magmuingon ning imong lawas, ibilin ra sa ning akong tudlo kay gasakit, mulakaw ko kay mato kog ICM. Dili no. So, kitang tanan connected, masakitan ta kung naa tay mga kaigsuunan nga ingon ana ang ilahang mga ipang buhat. That is why maminaw tag-ayo ani. So sagpaon ang imong wala, ipasagpa po daw ang tuo. Ha? Pero kini siya ang butboy giyon gang gipasabot ani, magpaubos o magpailob ka. Kita man gani nga mga amahan pataka-taka ratag kanang naatas kasuko. Pataka ratag amahan o ginahan, lambos, bunal, unsay atong magunitan sa atong mga anak. And later on, makonsensya kang nagilty ka nga murag, anong nahimo? Ito na ako, ha? Bitaw nga, naay tambag nga kung naakas kasuko, ipaulahin na lang ang imong pagdisiplina.
Sa Jeremiah, ingon si Jeremiah sa iyang prayer, Lord, kastigo ami sa panahon nga dili nakasuko. Kay kung suko pa ka nga imo ming kastigoon, patay gid mi, Lord. Hurot mi. Sabta na to? So, huwatan ng tao. Kaya ang tawong mudaog-daog ni mo, lockdown ni mo, sige lang. Naa si Lord. Naa si Lord. No? Naagyod ang Ginoo kanunay. Huwatang, kung ikaw mahimo, pwede magmadaogon kay. Naa kay mga kaila, imo tanang kinaon nimo ang mga balaod, ingon ana nga. Pero walay makatupong kung ang Dios mo imong pabuhaton. Mudaog ka, pwede kang mudaog sa problema, mudaog sa kaso, mudaog nga ilhon kang ikaw mo'y matarong. Pero dili nimo madaog ang iyang kalag diha sa Ginoo. Pero testingan nimo nga ang iyang kalag mo imong tinguhang madala diha sa Ginoo, sigurado na. May musagpa nimo sa tuong aping ipasagpa ang imong wala. Sugot ka? Sugot? O ikaw na lang sagpa. Inigsagpaon ka, aray! Oh! Ikaw na lang mo sagpa nimo. Murag na, ay diferensya, gamay. So, sa 40 mga igsoon tanawa, kung may mukiha ka nimo aron mo ilog sa imong sapot nga pangilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pangibabaw. Na wala ni nagpasabot nga ang imong katungod, imo na lang tunlon og tunob-tunoban. Kay ang Biblia may kaalam kung kanusan imo ni gamiton. Dili tanang panahon, mao ba, kawat imong cellphone, hoy, kawatan, dapay load. Kuare. Ikawat ang imong medyas, hoy, naang sapatos, baliki hari. Ha? Dili tanang panahon, ingon ana. Gani ka ng tao magsigirag pangayo, paundangan og hatag. Kaya may tabuan na, sige ra sa dawat, di po na manghatag. Nya magkatapulan na siya o magsalig na lang. Na? Sa verse 41. Kung may mamugos kaninyo pakuyog, kanimo og balig usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Ang buot gipasabot ani nga, kung muhatag ka, kanang muhatag ka nga gaan sa imong kasing-kasing. So, mo na ipaghatag sa paghigugma. Pero kung apilan na nimo nag-sacrificial love, muhatag ka nga igo sa imong kasing-kasing, palabwan pagyud nimo ka ng medyo di na paigo. Mo na sacrificial love. Di ba ang atong Ginoo gibuhat man na niya? Gihatag niya ang iyang kaugalingong anak. Dili lang sa igo lang magpakamatay. Gitpaantos pagyud og ayo. Sabta na to. And that is why kada adlaw, i-renew na to ang atong panghuna-una o ang atong pagbati. Nga naman, tungod kay kada adlaw, magdaladala kaning huna-huna nga moras gihapon. Yung bangon ni mas pagkabuntag, ayaw ka, bag-o na ka ha? Imong kasing-kasing, di na mao ha? Sa imong lakaw ta, di kita kaampo, di ka basag Bible, manang inig-abot na to dito, masungugan na ta dito, mga sungo na ta, pampikhan na dahi na to. Ing ana ang may tabo, mga igsoon. Na, di pa lain, kung may mohangyo kanimo ug usa ka butang. Ha? Na may mo yung pwede ba kung mahuwam ani? Kung ada, gupa kay danghagon ra ba ka mga ana naipakapin. Ka-relate? Nawong ra ba nimo? Danghagon ra ba ka? Kabalo ka kanang kadanghag wala nas nawong. Ayaw pa sangilin ng nawong. Mira ba nita, nawong nga ay kasaligan, di kasaligan. Tuo man ka ana, wala na sa nawong. Tanawa tong imong gisaligan, di ba gipasakitan ka? Nga kasaligan man tog nawong. Wala lagi nas nawong. Amen? Wala po na sa mayog. Grabe ni siya. O pareha atong ni kanta ron dire, naligo og tato tong akong anak. Nasa yung mga tato-tato. Okay, sa padahin na yung mga tato. Oh, pwede mo ingon kang, hula. Basin og adik ni. Basin og, wala ka kay balo. Mas daghan pa nagmadalang kalag ni mo. Hala ka, naulawan ka. Wala pa ko pa-encourage yung magpatato mo ha. So,
kanto siya, naa siya ato, wala siya sa Ginoo. Nya karon naa siya sa Ginoo, dugangi pa. Ayaw na dong. Ay, nga na lang. Unsa po'y mahitabo, di na lang ka magsinina kay nasa ninaan na kadaan. So, yun ana ang mahitabo mo igsuon. Dili ka kahukom aning tawo unsa man gyud ang iyang kahimtang. Now karon, kining atong gipangsulti dire siguradong baliktad ni sa atong pagkinabuhi. Kisay mo angkon ingong amen. Salamat sa mga honest. Kining atong gipangbasa diri baliktad sa atong pagkinabuhi. That is why dili ka makapasigarbong Kristohano nako. Tagiya na ako'y tagiyas tanang relihiyon. Amo mo'y insakto. Memorize na ko ang Bible, di ka kapasigarbo, anak. Ang ayan ni mong isulti nga gikaluyan ra gyud ko sa Ginoo. Muna atong inugsulti. Di ta magpakasigarbo tungod kay pila lang ni ka bersikulo, usa, duha, tulo, upat, lima ka bersikulo lang ni. Baliktad ang atong pagkinabuhi. How much more basahon na nato ni tanan? Makita na gyud nato nga ang atong pagkinabuhi kinalayuan. Sa batanan kinalayuan. Distansya kayo. Unsa pa ka, kung di ta mo basa. Unsa pa ka, kung di ta mo ampo. Unsa pa ka, kung dili gyud nato i-apply. Unsa gyud ka, kung dili pa nato ikinabuhi. Kabalo kag nganong daghan kay kag tuo-tuo pero huyang ang imong pagtuos Ginoo. Kay daghan imong madunggan nga sulti sa tawo pero gamay imong madunggan nga sulti sa Ginoo. Ngano man, makasulod ra kag simbahan kung naay kasal, naay mamatay, ug naay bunyag. Ug naay lubong, di pa gyud gani ka makadungog sa pulong sa Ginoo kay tuwa man kas baraha. Tuwa man kas hantak. Tuwa man kas madyong. Unya ang imong madunggan puro mga storyas tawo. Mao nang gitawag tuo-tuo, kaubaras duwa-duwa, tarak-tarak. Duyan-duyan. Di tinuod ba basta tagurhaon na di na tinuod. So daghan kay kag tuo-tuo pero inighagsa nimos problema. Perting kuruga, lisang, balaka o kagibapon sa kinabuhi. Nga naman, tungod kay huyang kayo ang atong pagtuo. Kabantay mo ang mga apostoles, sakay sila sa sakayan, niabot ang kusog kayo nga hangin, nidagko ang balod, nasudlan ang sakayan. Ang Ginoong Hesus natulog sa sakayan. Nga naman, tungod kay nang pulong, nang Ginoo, wala nila tagna. Sige na sila istoryahan na tingali sa usa. Gitagan nilang nananaw silang taman. Hala mo, daguan sa balod. Sige, tanaw sa mga problema, sige tanaw sa mga balod, sige tanaw sa mga wala na'y panahong maminos Ginoo. Unya, kini ra bagong grabe natong sakit kini. Kusog kitang muyaw-yaw sa dalunggan sa Ginoo, sa atong panginahanglanon, pero di ta maminaw niya. Sakto? Asa maminaw. Labog na yung manok sa balay. Ayo, unsay ato? Mo share mis pulong sa Ginoo. Busy ra bagyon mi, manglaba ra bagyo ko na ako ilakaw. Wala diri si mama. Pero na yung ayo, unsay ato? Marin ako i-chismis nimo ba si kon? Ha mao sud. Kapi. Mo na kasagaran. Mo nang dili ta makapasigarbo. Kay bisan kita nga nagtinuig na, tagura ka tuig, tulo ka tuig, pito ka tuig na dihas Ginoo, paminos pulos Ginoo, ang batasan wa na bago, how much more? Kung maghimo patag mga butang nga wala kahimot sa Dios. So ang mahitabo, sila nga wala sa Ginoo, tan-awon mas matarong pa nimo nga nag-ila nga naa sa Ginoo. Muna kasagarang mahitabo. Unya, ayaw og huwata ang silot sa Diyos. Tanan na lang mga ngilngig, mga mpuay sa tibuok kalibutan, panawgag, pagpaampo, pagkasilot na ganinan na. Munay, kuyaw, diha, likaya na to. O, si Lord, dili siya mo silot, pero kanang iyang panton, ay, walis, Pastor Miko ba? Anak ka sa Diyos, sige kag pabadlong, mas daghan pa ang makasala, kay ilang makita ikaw kapandulan, tawgon na lang kas Ginoo. Dali anak, uli na dire, badlungon kay ka. Kasi so, excited hang paulion na. Ako gusto na ko, pero
Sige, sugot ko. Lord, pero di pa, dugay pa kay daghan pag trabahoon. Daghan pa tag wa pa nahurot nagwali ning Bible. Mahurot manggaling nato nigwali, na napoy bag-o. Sugod na po tagwali. Di gyud mahurot. So, kasagaran baliktad ang atong gihimo nga mga pagkinabuhi. That is why sa Matthew 7:21 to 23 sa adlaw sa paghukom, mangreklamo. Ingon diha, tanawa ha? Matthew 7 verses 21, ingon diha. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, makasulod ging harian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuas langit. Kumpiyansa ka? Dinhi mo lutaw ang atong pagkarelihiyoso. Dinhi masakpan nato. Ang pangutana nagbuhat pagkita kung sa iyang kabubuton o ang atong gibuhat, kanunay lang atong kabubuton. Kaya ang kabubuton sa Dios magpaubos ta, pero ang atong gihimo dili pagpaubos. Pero at least naanay gitrabaho na usab na gamay. Amen? Na po siguro ay nausab gamay. Kay ug wala naay gamay. Sugot mo ana? Hala? Napo tayo giproseso ba ta mga igsoon? Amen ba? Praise God. So, nadunggan po na ko, ningon diha nga, kasagaran nga trip sa mga batanon, pag makakita kayo, gwapa kayong babaeng naglakaw, moingon dayon sa siyang barkada nga iyang kuyog, Brad, uyab yan ako na Brad. Ingon to yung amigo, sure? Sige kuno, ato ko nung tawgon. Brad, og makibalo siyang uyab, may magbulag na mi. Mupalasot. Uyab mi, anak niya Brad, pero makibalo siyang uyab na mi, magbulag dyan mi. Ikaw ra dahil nakabalo, nga uyab mo. Kanang moingon kang Kristohanon ko, nakailakos Ginoo, naigugmakos Ginoo, pero ingnon ka ni Lord sa Matthew 7:21, wala ko kailan nimo. Muni kuyaw, nga atong madunggan ani. Muni pinakadelikado. Maunang gipili nato nga dinhis yuta bahalag di kailhon sa imong ginikanan sa imong igsuon. Balag butang-butangan kag i-lockdown kag pakaulawan kag isalikway kag daw di kailhon ilahang kadugo. Why problema? Basta kay sa langit na ilhan ka sa Ginoo. Atong klaruhon ni ha? Kay basi mga ako ilado ko. Ilado ko. Ikaw, waka kailan ako. Garbo na siya. Kanang manulisok kag tawang mayo. Waka kailan ako? Saan niya pa kailan ni mong karon pa mo katagbo? Ha? Waka kailan ako? Tanawa, hinumdumin ng hitsura. Magkita ta. Wow! Saan niya pagkitag tawgo na ka ni Lord? Tagam. Ha? Ano siya, Pastor Manunglo? Nauna rin mo. Lisod kayo. Uyab, baya mi ni Kuan. Uyab, baya mi. Suod kay mi anak niya. Uy. Naatoy niingon ako, grabe. Kana pang naitaong mo agbay ni mo, migo biya ta kayo pas. Kailago ko kayo ni mo pas. Iladog kita kayo. Sabi ko, wait sa, kanong sa agay ito ta nagkita? Naingana. Kasuhay mo naingana. Kasuway kang naihigalan ng mo, ilado kayo na, kanas mayor, suod kayo manang mayor man. Nakatong judge this, ay kabala ka, ato, garbon kaayo. Ha? Kanang mga kuan, mga kabrad na ko ng mga bugado niya. Hambog! Kita din hingtanan, pag nang lakaw ta, wala tay kinsang taong hisgutan. Ang atong isulti si Kristo. Amen. Di tamang yung kanang relihiyon mo ni. Ingani. Si Kristo mo atong ipanugilon. Na ay mga taong mo daig-daig ni mo. Grabe, bless juga sa Ginoo. Maayo juga ang tao. Ing na pagtubag, Brad, gikaluyan lagi sa Ginoo, Brad. Maayo gyud ko kayo, Brad. Maura day gyapon.
Di na pasulti, Brad, gikaluyan lang yung kus Ginoo. Kaya ang imong nakita nga pagkamaayo, Brad, pareho ragdako sa akong buhok, wa pa kakita sa akong pagkademonyo, Brad. Gikaluyan ako sa Ginoo. Nga na, mga igsoon. Di ta magpa, sigarbo ani. Kay lisod mong kayo na, mangangkon ka. Kailab ko anak, pero siya wa kailan nimo. Hello? Katupang ni daog-baog, katong ni daog-og. Kanang beauty pageant nga karoy isulong panglaban sa Pilipinas. Pareho bimig apelyido, igagaw ra na namo kay atong igagaw si mama namna igsuon nga to si bunya kana murag anak tingali na. Kabalo ka? Murag taas ang imong ego, ang imong garbo. Murag angat ka, murag dako kang tawo, kung maduol ka sa tawong sikat, ilado gamanan. Correct? Dapat, mas labaw ang imong confident, nga karon naa na ka naduol sa mas labaw nga makagagahom. Muna imong sabton pa kayo. Pag makasakay na gani kag mga sakyanan nga di madudtag bala makaingon na kang safety na kayo ko giatake ha patay. Wa gud taan ni kapaingnan. Mao nang ang atong una-unaon pag ayo atong kinabuhi diha sa Ginoo. Kana mga taong mudaot nimo kung imo na silang tagdon pag nangamatay na mo og mga tubang namo sa Ginoo di ka pwedeng moingon Ginoo nakasalamat ko kay siya mo kog daot ani niya Lord siya mo siluti. Di ka pwedeng mo ingana. Nagkasinabot ha? Katong mga katugo na taga, yung mga online palihog. Okay. Wala po na ingog, ingana, wala na naminaw, makadungog po taon ta. Kapaminaw po tas pulong sa Ginoo. Napabata, amen? So, unya, mangreklamo ni sila. Kay mo ingon man sila, Lord, nagsimba mo yami. Wala ba kakabalo, Lord, nga perfect ng akong prayer meeting, Ginoo? Gisayunan ba ka na, Lord? Nga, huwibis ra among schedule, Ginoo, bisag Martes, muadto po ko? Muadto po Miyerkules? Muadto po ko Biyernes? Muadto po ko Sabado? Muadto po ko Domingo? Halos tanang adlaw na ko sa church? Waka kailan ako? Gapariho naman mong pastor? Sa tinuod lang mga igsoon, hindi ko ka-memorize sa pangalan mo nang i-challenge ko sa mga young people. Sige ko na, pastor. Kung ikaw gyud among pastor, kisam ko na yung ngalan ato ni Kuan. Tit, tit, tit. Kuya Kuan to. Labi na si Kuya Undoy, hi si Kuya Undoy. Mga sila. Kuya Undoy, ragi akong... si Kuya Undoy, God. Kuya Undoy. Si Kuya Winfred ba, mama ni Jane Istaka, Papa, mama. Di kaila. Di ko kaila. So maybe mo reklamo kay nag-abot sa langit. Kay ang verse 22 ng reklamo man ni sila. Sa pagpangatubang na sila, kay hukman na sila silang mga buhat, maayo imong nabuhat, plus imong ngalan na sulat sa basahos kinabuhi, siniliwan kas balang espiritu, dayon sulod sa langit. Dayon sa langit ng Pinoyanan, dayon sa kinabuhing dayon. Pero pag wala imong pangalan sa basahos kinabuhi, wala kay espiritu sa Dios sa imong kinabuhi, wala ka na kinabuhi sa pulong sa Dios. Wala mo nadawat si Kristo? Relihiyoso. Gatawag og Ginoo. Magsimba, magpalayas og mga demonyo. Pero ingnon nila sa verse 22, ingnon siya ni Lord. Niadtong adlaw, daghanon niya ang muingon kanako, Ginoo. Dili ba nagsangyaw man kami sa imong mensahe? Sa mensahe sa Dios? Wow. Ha? Singot kay mi ato, Lord. Wa ka ba yung inigplite ato? Isa kami atok panangyaw nya wala de kakailan na mo. Now listen. Unya naghingilin sa mga yawa, naghimog mga daghang mga milagro, pinaagi sa imong ngalan. So mangutana daw sila sa Dios. Muni nakapait kung relihiyoso ka, pero wa kay relasyon sa Ginoo. Nga bisag unsaon kag sagpa sa pulong sa Ginoo, di gyud matagak ang sala nga maong taya. Unsa kanitong sala nga tinaguan, muani og
kaulawan o kaalautan. Mao na. Now listen. Ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo mga makasasala, pahawa ka mo. That is why bahalag di nakailhon. Na may mga tao nga, simba-simba ka dito, layas, dadani mong higdaan, dadani mong mga sinina, dito nakapuyo ni pastor, pagbaylo mong nawong. Nga naon, abi ang anak ng alagad na, isalikway na, di na ilhon. Pero kaniadtong gadrugs ba na, hubog-hubog, mamatuog bay, anak na ko na, proud pa kayo. Anak na ko na. Nang atong mga anak makabuhat og sala, mo appear pa ta, maayuhan ko nimo nak-appear. Bang. Sugilo na imong anak pa, kabalo ka pa? Grabe jud kayo ko ba? Gusto kayong dagan sa tricycle pa, kalit kog ambak pa, wag lagi ko kapliti. Nya appear ka, appear. Oh, grabe, wise jud ka anak, appear. Liwat jud ka papa oy. Moingon na. So wala ko nakaila kanimo pahawa makasasala. And that is why gusto ni Lord nga maila-ila gyud nimo siyag ayo og mailhan pug kaniya. Wala nang pasabot wa kaila gyud si Lord nimo literally. But sa adlaw sa paghukom kadtong naay espiritu ni Kristo, silyo nga balaang espiritu. Maoro man ang maluwas. Kanus ani mo naangkon ang balaang espiritu sa dihang giangkon nimong ikaw makasasala o gidawat nimo si Ginoong Hesukristo o gituuhan nimo nga ang iyahang pag-antos o kamatayon sa krus mo'y bayad sa imong sala. O sa diyang nadawat na nimo siya, musunod na kas iyang kabubuton, silyado ka. Napabata? Na, pastor, kada rabag yun, wali nimo pastor, kay, hapit na ko atakihon, pastor. Ayaw po. And that is why, doon ay panambagon si Lord. Kay kabalo ka, nagpuyo tas kalibutan nga, tanan imong makitag madungog puro sala. Nya kini daw ang atong mga anak karon, paminaw kayo. Kining atong mga anak karon, huyang kaayo ang ilang pagtuo. Inig abuts problema, huyang kayo ang ilang pagtuo. Nga naman, sige ra silang gagunit og cellphone. Ang naa sa cellphone, mga duwa-duwa, nga kung magka-problema sa duwa, mapilde, pwede rang i-restart, pwede ra daw balikon. Sugod na po kag dulas uno. Unya kay ang tinuod na sa kinabuhi, inig, sa reality na sa kinabuhi, ang problema di na pwedeng i-restart. Di man siya sayon. That is why blessed kayo ning atong mga anak nga nag-agi sila grabing kalisod, nga sayo silang mubangon, mamubog mga tanom, magdaro sila, mag-anad sila mga trabahong lisod. Kana sila, dili na sila basta-basta sa umaabot, kay sanay na sanay silang mga tubang o problema. Atong mga anak karon dili sanay mga tubang sa problema. Kung naa sila alansiran, Google. Kung naa sila problema, magduwa. Labay oras. So, dili kayo ing anak kaligon ang ilahang paglambo. That is why mas nindot yun ning kitang tanan magtubo ta nga naay diskartes kinabuhi inubanan sa kaalam sa Dios. Nasabtan na to? Oh. Karon. Kanang nagtuo mangyud ta nga kaniadto insakto ra ning atong pagkinabuhi. Okay? Nagtuo ta na. Pero karon kasab-an ka ni Lord. Sugot ka? Amen. So, ayaw, manang dili ka mayong giigo ko atong pastor. Dili, pulong manis Ginoo. Amen? So, sakit-sakit ra ba dyan? Nakaron, sa atong pagkakristuhanon, usahay magpasigarbo pa ta. Pero paminawan ning ayo, ug naabagyo kay angayang ikapasigarbo. Kay basin unyag, nangugat na ta og ayo diri og wali. Nya kita po, gidugay kayo na natong pinaminaw, pero wa gyud nabag-o sa atong kinabuhi. Maminaw ta ani. Magpasigarbo pag yun nga Kristuhanon. Tanawang verse 5. Chapter 5 sa unang Korinto. Chapter 5. 1 Corinthians chapter 5, 1 to 13. Paspasan ako basa. 1 Corinthians chapter 5 verses 1 to 13. Ingon si Paul. Kining first, ang Korinto, minaw sa ha? Okay, naman nagsuwat? Sige. Ang Korinto, simbahan ni nga kaniadto sa wala pa ni nasangyawan ni Apostol Pablo, wapay Kristohanon aning dapita,
Grabe naghitak ang immoralidad ani. Hello? Can you imagine nga mga tao maglakaw-lakaw, mga wa na'y suot? Grabe immoralidad ni. Lalaki nakikilawas sa mga lalaki, mga babae nakikilawas sa mga babae. Ang number one nilang business aning Korinto, immoralidad. Baligya sa unod, easy money. Ha? 30 minutes, raw na, kwarta na. Muna ilang trabaho. That is why, sa diya nga, niabot si Paul dito, nagtukod siya dito sa simbahan, gitudluan niya ang katawhan, naligon ang katawhan, dasig kayo, malipayon kayo, nagsimbas Ginoo, nahigugmas Ginoo, init kayo. Pero niabot ang panahon nga lambo na kayo ang church na compromise. Nabalik ang church nga nahugawan. Kayang mga Kristohanon, imbis adtos gawas, magpakita nga gibago sila, magpakita nga asin sila, nga kahayag sila, mas nilabaw pa sila kadautan kaysa sa mga dili magtotoo sa ilang mga gipangbuhat. That is why kamo karon, yes, amen, hallelujah, tang naminagwali. Pero magkumpiyansa ka, mo backslide ka, grabe ka kakapandulan sa gawas. Why siguro manabi pa ka, na mong pastor? Ha? Why siguro gingana pa? No? Kami mga papa mag-sharing-sharing mis among mga kaluyahon o gamon ang giampo sa Ginoo. Bata ko na silang balauran, ayaw ninyo nag-i-share sa gawas. Kamo po nga mga mama, mag-share-share mo. Bana, mga. Ayaw ninyo nag-i-share sa gawas. Ha? Okay? Kay ngano na atong gihimo tungod kay magpaligunay ta og mag-inampuay. No? Gani gipili ra nimo kaysa imong siran. No? Gibahin mo tong giingon ni Mambet nga, unsa mo tong inampuay naman niya. Ngana no? So muna. Ingon ang that is why basaw na to ha, tanawang problema. Gi-address ni Paul, gibadlong ni Paul tanawa. Chapter 5 verse 1. Gidungog nga may immoralidad diha kaninyo og hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang dili magtotoo wala nagbuhat sa ingon. I-comment si Pastora Prima. Ingon siya, Lord, hatagi mig kasing-kasing nga maghinulsol. Because bisag unsa nakainit ang wali, kung di ka maghinulsol, walay hinungdan. And then ingon diha pagsulti nga gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nakigpuyo sa iyang ina-ina. Sa wala pa sila na Kristohanon, ang papa ug ang anak pwede rang manag-iya sa usa ka babaye. Napa ba mo? Ang papa ug ang iyang anak nga lalaki pwede rang manag-iya sa usa ka babaye. Ingani ka grabe, pero na Christian na ni sila. So, bago na, nausab na, ninduta, nagsugod na unta og plano ang mga di magtotoo. Grabe na bago na gyud ni sikuan. Musuway na gyud unya ko diha, mukuyog unya ko nila, musimba na gyud unya ko pohon. And suddenly, nakita nilang, Abi na kong nabago. Bago-bago raman na ito. Pakitang tao raman na ito. Pagkaroon ingno raman na ito. So, perting uwawa na kaysa gipakaulawan si Kristo. Nga santo say, og moingon si Lord, wa ko nakailan nimo, mao nay problema. Amen? Now, napailain. Unya, dili na nimo ni ma-imagine mga igsuon unsa ka grabe ni ilang pagpakasala nga gihimo. Nagpasigarbo hinoon kamo, angay unta nga magsubo kamo o papahawaon gikan sa inyong pundok ang nagbuhat niini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako ninyo diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga mga butang samara nga uban ako kaninyo. Sa inyong panagtigom uban ako kaninyo diha sa espiritu pinaagi sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo, makig-uban kanato. Kabalo ka, bisan siguro si pastor maadto sa Negros. Pag naay balita nga si Kuan, mo na si Kuan, perting hasula na, kapoy kayo na, lisod ikatulog. Kung mahimo pa lang daan. Kay nga naman, pwedeng wala ang imong lawas diya kay nitalikod, pero ang imong kasing-kasing, ang imong espiritu na am diya sumahasol gyud ka.
Na matinga ka, Ezekiel pertis siyang isugang magwali because yay unang gisilutan sa Dios. Usa gisilutan sa Dios ang katawhan. Arong makasabot si Ezekiel unsaon niya. 360 years nagpakasala ang Israel. 360 years. 360 katuig nagpakasala ang Israel. 40 katuig pod nagpakasala ang igsuong nasod nga mao ang Juda. Ingon si Lord Ezekiel, inig matulog ka, wala ka siya pakanas Ginoo ato. Inig katulog nimo Ezekiel, magtagilid ka sa imong wala ug di ka pwedeng muhayang or mo bali sa pikas. Sulod sa 360 ka adlaw, ang matag adlaw balor sa usa ka tuig nga pagpakasala sa Israel. So perting hasula si Ezekiel 360 years nga nagtagilid siyang higda. And after that, hapit na mahuman, Lord, 200 na, Lord, 300 na, Lord, 359. O sa kaadlaw na gilang, makapahulay na ko Ginoo. But giingnan na po siya ni Lord, Ezekiel, bali sa pikas og 40 years. 40 days. Sulod sa 40 katuig nagpasala ang Juda, matag adlaw, mauna ang simbolo sa usa ka tuig. Balor og usa ka tuig ang pagpakasala. Ni bali na po siya. And pagkahuman na niya ato, akala niya tapos na, giingnan pag sa Ginoo, Ezekiel, gapusa ang imong kaugalingon o taptapi ang imong samot. And after ato, giingnan na siya sa Ginoo, okay na Ezekiel, lakaw na og iwali akong pulong. That is why sa Ezekiel, isog kayong nagwali. Ito ni kaganahan sa imong pastor. Kaya ang imong kanan, pastor, kanang iwali, mga blessing, ra kanunay. Hallelujah, praise the Lord. Mga blessing ra ba? Mga langit-langit. Ayaw na silot-silot. Oy, ilo impierno, bulubalatian, mga problema. Hagua po na, oy. Isog kay si Ezekiel nagwali. Gisultig yan, laglagon yun mas Ginoo. Ipatawag ang kinakusgan ninyong mga ampuay. Laglagon yun mo. Kinaisugan si Ezekiel nagwali. And you know what? Kung naakas pagpakasala, nahinanok ra kag tulog. But dunay naghilak nga dili makatulog para nimo. Because kung naakas pagpakasala, apil ang body of Christ nga maangin. Apil sila. Sa ang paglusot aning blessing na to dere og dili ta maghinlo. Di ba? Gingharian og pagkamatarong og ang panalangin og ang tanan idugang lang. So mao na. Now, tanawa, atong binagsaon, mga igsuon, unsay ilang gipangbuhat. Diretso ta sa verse 9. 1 Corinthians chapter 5, verse 9. Abot sa 13. Sa sulat nga gipadala ko kaninyo, gisultian ko kamo, nga dili makighugoy-hugoy sa mga tawong makihilawason. Gikaingon ko nagkisa imong kuyog kanunay, matakdan jud ka. Ayaw gyud kay nga powerful ko. Takdan jud ka. Kanang manigarilyohay kaniadto, kuyog kag manigarilyohay, pakit-an ra kag inig-ana sa usa ka kaha, nang gawas ning tag-upat ka buok wa gatupong. Hulbot din kag usa tuloon pa nimo. Siguro dili. Tinuod dili. Tinuod na. Inya kanang adik kayo ka og ilimnong makahubog. Pakitan kag gabula diha unya nay ice unya makaingon gyud kang praise God. Nga na no galaway gani. Oh, so minaw ta ha? So dili makigugoy-ugoy verse 10. Ang gipasabot ko nga dili ang mga kalibutanon nga nagbuhat og malaway o ang mga kahakog o ang malapason sa balaod o ang nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kay gikinahanglan man gayud nga sa hingpit mo gawas kamos kalibutan aron paglikay kanila. Sa ibot gipasabot ako kas Jupiter puyo sa bulan sa bituon. Ang gipasabot nga wadon na nimo ng kalibutanong mga pagpakasala. Wala bot gipasabot mo gawas na kas kalibutan gyud. So dili ka pwedeng mauban-uban nila, Lord, gagunit kas baso ba, Lord, ilikay ko sa mga tentasyon, Ginoo. Daming uhawag ko, Lord, ilikay ko sa tentasyon, gagunit sa baso.
Ha? Unsa man na diha? Ha? Bisag igor kang nidungaw dito. Ingon ni Brad Wilson. Nidungaw siya ka ng size nga malunggay mo ilabay. Bugu ako ka, oy. Pwede kay gana. So dili, pwede. Munang bisag usahon mong likay. Wala na ko ane. Asa makas ni aking adlaw. Kisa may mong kauban. Problema kayo ni. Nya, ningon dia, na kaingor bagyutag. Okay ra ni. Okay ra. Tanawa og okay ra. Kay basin niya Mateo 7:21 ka. Ngayon, ang simba, man ko Lord, nakaila mo ko nimo, naigugma, inon ka ni Lord, wako kaila nimo. Kay ngano din wako kailhim, mo niya itong ipangbuhat. Iyon pa. Ang buot kung gipasabot mao nga dili ka mo makigugoy-hugoy sa usa ka tawong nag-angkon nga siya Kristohanon apan makihilawason, hakog, nagsimbag mga Dios-Dios, tigbutang-butang, palahubog og kawatan, likaye bisan kinsa or bisan ang pagpakigsalo sa maong tawo. Kaya na magara-gara pag itang Christian ta, Christian mo, Christian. Christian. Tiyan ang unahon kanunay. Munang dili lagi ta magpasigarbo. Usahay pag yun, ang Ginoo may atong ibaylo nila. Para sa Ginoo, pilion nimo mo talikod kas Ginoo kay kuyugan nimo ning mga tawhana. Timan gyud ni malimot ka ani. Butang si muna una 1 Corinthians chapter 5. Nasa verse 6 nilala pag yug ayo. Grabe nang disiplin ni Paul ani. Gani ningon diyang ipatugyan sa yawa. Kabalo mo, kanang mga leader sa church, kining mga alagas Ginoo, hanang mga ato mga ginikanan. Kining mga igsuon ni mas Ginoong lambo na dihas Ginoo. Kanunay nang nagpray nga proteksyonan ka. Pero kaning nga chapter giawhag ni Paul. Ingon si Paul, itugyan na siya wa. It means ayaw pray og protection niya. Itugyan siya wa. Hala. Kuyawan ni nga disiplino. Basahon na to. Chapter 6. Kung usa ka ninyo agrabyado sa iyang igsuon, nganong mudangop man siya sa maghuhukom nga dili magtotoo o dili hinuon kini ipahusay sa simbahan. Munang na-bless ko di kagahapon ba to? Usa sa atong mga igsuon na siya problema ni Aresia nakigsulting. Usa man ako pastor. Engko, pwede ba yun na? Pwede. Pwede ta mo atog barangay papirmahon dayon nato dito. Ayaw ning buhat ha, kay kung imo ning buhaton, tanggong ka. Mo pirma na dito, mayong okay, na abot ng laing adlaw, nahubog na diya, nakasuyop na diya, may numduman niya iyang pinirmahan, or panataron mo diya. That is why be wise kay anak ta sa Diyos. So sabi ko, wag mo yang gawin. Taga-isa kog chance. Hatangig chance si pastor. Taga-isa kog chance, ambi ang iyahang ngalan. Ihatag nako ang iyang ngalan. Because ako ni siyang ihilaks Ginoo. Tanaw na to. Ganyan lang. Muna ito mo. Dito dayon tagpakamaalaman na to. Diya ta nangalaglag. Mudaog lagi ka, pero iyang kalag di nimo madaog. Gatuo kag nidaog kas inyuhang problema na amigo nimo siya. Ni samot siyang kangilngig. Ni samot siyang suko kay si imuha. Unya mo ingora dayon tang I don't care bang. I don't care. Relax ka. Natay Ginoo. Mas maalaman pa ta sa Ginoo or mas labaw pa ta sa Ginoo? Nasa gikaingon ko na dili tanang panahon because kinahanglan unang masayod tas kabubutos Ginoo. Malay mo, ikaw di gitistingan. Di man ni prayerful ni ba? Be akong sungogon eh. Gisungog. Gikiha. Di prayerful. Dito ra. Na, padayunon sa nato. Manong mudangop man. Tanawa, verse 22. Wala ba ka mo masayod nga ang balaang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan o kung kamo maoy mahukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa mga ginagmay mga panagsumpake? Kahit naman sa church may mga away-away din tayo. Kasi nang wala. Kasi nag-ingon nimo nga inig tang ulan, katong mga matarong ray dili ulanan. Ulanan ta, mabasa ta.
Na magkuyog mo, ikaw makasasala ka, ako di ko makasasala. Tara, di ta magdalag payong, gaulan, tanaw na to, di ko mabasa. Lord, dili ko mabasa, Lord, imuha ko. Pareho mong basa, amen? Kristohanon, dili na problema. Ang nakalahi sa Kristohanon, kay Christian siyang mo response. Godly siyang mo respond. No? Ayaw po kong ino, pastor, hungiton kag iti, sugot ka. Layo na kakaayo sa atong gisgutan, day. Doy. Okay? So, napailain. Ingon ng verse 5. Na, dito na ta ha? Sa verse 5, angay kamong maulaw. Nga naman, wala ba'y maalamon kaninyo nga makighusay, nga makahusay sa inyong gikasungian? In fact, din his church, naa ang tanang pulong dire, balaod sa langit na dire, nga kaya ani nga himuong linaw ug unsay mga kaguliya. Na diri, na dinis pulong. Do you think pag mukiha ka dito, moingon dayon ang muhusay nimo ang lupon, ang kapitan, ang pulis, nagingon sa Biblia mga igsuon. Moinga na? Basahan din kag RA diha. Section 17, section 18, section. Kung gyud ka ani, ma'am. Kung gyud ka ani, day. Kung gyud ka ani. Nga na din na dito. Yes, ato nang himuon nga proseso. Pero unaha si Lord. Kay wa ka kay balo. Unaha si Lord. Malay mo, pag-abot niyo dito, siya na-win nimo. Ang naghusay na apil pagka-win. Oh? Kaya na to? O, padayonon sa nato. Now, so ningon diha nga tungod sa ilang mga panagsumpang kay apil ni. Verse 7. Ang inyong pagkinahiay nagpaila nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo hinuon ang nanglupig og nanikas bisan gani sa mga kaigsuunan. Imagine no? Mukani ato wala na nila ni buhata. Mo nang karon gipasidan-an ta kay maybe in the future ato ning buhaton, ikaw may manubag ani sa Ginoo ha. Okay? In verse 9, tanawa, sa walay duha-duha nasayod kamo, nga ang mga dautan dili makasulod gingharian sa Dios. Ayaw kamo palimbong kay ang mga taong makihilawason. Mga, tanawa ha, kanang atong mga cellphone, basig naa pa dihay mga nanaghubo, naanay mga skandal na inyong mga cellphone. Alam na this, imo nang gidelete sa imong cellphone, nanarbaho mo. Inig paniod to, mamahuway. Ito inyong mga kauban, nananaw dito. Apil po ka. So, sa walay duha-duha, giingnan, okay, dili gayon makasulod sa gingharian sa Dios. So, ayaw palimbong kay ang makihilawason, ang magsimbag mga Diyos. Wala tayo laing gisimba diri ha. Wala tayo laing giampuan o giludhan ang Ginoo ra gyud. So, naa kay gidugang ana, Diyos na. Mananapaw. Makihilawas sa isig kalalaki. Masuko mo? Basta hisgutan ra bag yun ning ingani. Makihilawas sa isig kalalaki. Muingon dayo, manong hilabton mo me? Wala ra bag yun minang hilabot ni mo yads. Nga na dayon. Gisulti na sa Bible. Sa King James rabaan, literal yun ang iyang gisulti. Makighilawas sa isig kalalaki. Imagine ko na. Ayaw na lang imagine kay mahot kayo. Na? Og isig ka babaye. Kabalo mo. Alam na, dili na kuan ron. Sa una, ang mga ingon ana og kuan, kinaiya, magtago-tago din mo mahibawan. Pangbayig suot, mang make-up. Karon wa na. Mas gwapo pa na. Gwapo. Na verse 10, kawatan. Kawat. Bantay ta ha. Kaya usahay, makakawat ra bagay tas oras na tas Ginoo. Mangawatas atong mga halad. Ang atong mga ikanapulo, ginakawat ito. Bisag, kanunay nagyong mabasag yun ni mo diha. Kanunay na lang nagbalik-balik. Kawat yapon. Sunod.
Nya, kawatan, hakog o mga palahubog. Mga papa, ingong amen. Atong kusog-kusog o gamay, mga papa, ingong amen. Now, di po ta excuse anak mga papa, kaya kini po nga itong mga mama, magsige ni sila in English sa una. Ay, mga tawa daron. Ha? Grabe mang Inglisay nagyog mga hubog na. Now, kaniya ito makaingortang okay ra ni, pero sa dihang na Kristoano na ka, nabasa ni mo sa Biblia, oy, ang pulong sa Diyos nag-ingon man, di ay, sala di ay ni, magpadayon ka? Sala nga tinuyuan. Walay tulog kay sigig sugal. Sigarilyo, inom, drugs, na yung mag-ampo, Lord, tagaay kog mayong panglawas, idukdok imong ulos, simento. Kay basig ma-inline. Basig matarong ba? Basig nangalubag na itong mga ruska diya sa sulod. Di matulog kay magbuntag og sugal. Suyo pag yun. Mo sigarilyo, mo inom. Nya magampo sa Diyos, Lord, tagaay kong mayong lawas. Patambuka ko. Tagaay kalinaw kong pamilya. Timan ini. Pagsulod sa usa ka panimalay nay palahubog. Hayahay magsaos ka simanang nay kalinaw. Sige yun ang gubot. Ikaw amahan mo yung kang nahigugma kasi imong mga anak. Pero nakainom ka, bisag kadlaw na di mo patulogon imong anak, sikag balik-balik, yaw-yaw. Ni mga asawa, di adiri kasimba, tudluan sa Ginoo, pagpaubos lang. Usaon pagpaubos? Tulo na ka oras, balik-balik, istorya. Katong nakarelate, ingong amen. Katong nagtanaw diha, nakarelate. I-type ninyo diha, nakarelate ko. Tinuod na. Nagingos Biblia nga di ni kasulod siyang gingarian. Napailain. Tig butang-butang. Mo man gasunod o tig butang-butang. Buhat-buhatan nimo siya sala. Kanang sala niya imong dugang-dugangan. Parang di mahisgutan ang imuhang mas dako pa kaysa sa iyaha nga sala. Sabta na to? Murag na'y nagmahay nakasimba ron. Ali, ay, ako na naigo, no na mapawa ko ni simba. O, niya palain. O mga malapason sa balaod. Na? Ingon ko sa mga batanon, kay malipay lagi ta kay Christian man sila, managbarkadahay. Pero wala ba ito na ako pakasala mo ha? Kaya nalipay sad ko nga naa na mo'y fellowship. No? Imagine na ganin ng mga batanon na toron dasig na kayong marig prayer, midweek, unya mga halad na ganing mga awit. Patong gabi huna, mga dool na to alas 11 no? Dool na? Yan, nasilas kalsada, gasturyahanay, pero dool rapos balay. Yan, na may kanang naang nagpatawag sa ako ato nga, Pastor, pwede ba kong arion ni mo? Ang puwi taon ko, nga na. So, lakaw ko. Na sila dito, ko, dong, uli na mo ha, kay masuruyan unya mo. Basin og mga tanggong mo, yung, mga bunagin, mga Christian. Hay, mga malapasos, balaod. Lain na pong, yung tawad. Ha? Hatan juga na akong lechon manok po dito, or madala ka dito, hatan po ka na akong pagkaon. Pero ayaw kag-expect, ayaw-ayuhon ka na akong sulti dito. Kasabaan juga na ako apilang pulis. No? Unya, ingon dia, malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Munang nag-social distancing ta. Saan naman itong inyong tabon sa inyo? Sige lang, nindot siguro ngipon yun. Verse 11. Ang pipila kaninyo samar gayud ni anak kaniadto. Di ara. Wow, nalipay na. No, nalipay na. Oh. Ingon siya nga, ing-ani daw ta kaniadto. Karon, kumusta?
Praise God, giusab na ni Lord. Katungulan ni Amen, ginuoray mag-igo. Ingani daw ta kani ato. Dili manggaling na kompleto pero sure nga nay usa diha. Or maybe wala na lista diha ang imo. But siguradong naa diha. Sige ko no, syagit, igo ko. Usba ko no, inaigo ko. Nakaron. Ingani ta kani ato, karon kumusta man. Ay, maghusay tabi. Sige, raman ta direk. Amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Dire. Ingani ta kaniato, karon nga na Kristohanon ta, mas nilabaw panuan. Kabantay mo na nga na, tuo ka ng mga balao na ni kalibutan, ha? Isuga, oy. O say gusto nimo walay balao sa kalibutan? Tanan na magpatuyang bisag unsa na panghimuon kay way balaod, paunhanay ra kisay unang matigok. Kay way balaod. That is why, dapat kamaot mo balanse ani. Sa gikaingon ko na dunay panahon ang tanan. Gawa siguro kung taptapan imong mata kay di nakapabasa sa Bible, kana. Pero muingon ra ditong pag face mask or pag social distancing. Nga tuo, walay COVID. Natas Ginoo way COVID. Kasi nag-ingon na. Sultihan ka na ko ayon naginhawa. Di ka ma-COVID, di ka maginhawa. Diya, padayon ta? So, pipila ka ninyo ingani atong binuhatan ka nito. Amen ba? Apa, nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios. Asa ta nahalad? Sa Dios. Wa ka nahalad dito ni Sandayong, ni Santilmo, ni nahalad ka sa Diyos. Nakasinabot ani. Kung nahalad ka, bitaw makita man mo na, tanan sila. Tanan nga mga giilan nimong balaan sa Biblia. Atong mga apostoles. Kauban na sila tanan. Sultian ka na ko, bisan pag si Moses, si Elijah, si Abraham, si David, si Samuel mo ampo ni mo, di ka magbago. Matuok ka, anak nga sala. Nakasinabot ha? Amen? O niya, gimatarong na kamo sa Diyos, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesus Kristo, pinaagi sa Espiritu sa atong Diyos. Kasi gamatarong na to, ang Ginoong Hesus. Kinsay nag-ingon dire nga maluwas ka pinaagis imong pagkabuutan hinimbahon himasag Bible himang gihatagon ka maluwas ka ana dili ang nagmatarong nimo aron ka maluwas si Kristo. Ang buhat ni Kristong pag-antos pagpakamatay pag-ulas yang dugo maoy naghugas nimo kay bisag unsa ka kamatarong sa mata sa Dios trapura ka kung wa ka nahinluis tugo ni Kristo. I am a Sabbatarian before. And I thought, kaning nagsunos balaod, maluwas na ni. Pero giablihan sa Ginoo ang akong mata. Giablihan sa Ginoo ang akong kasing-kasing. Kaingon gyud ko, Lord, gikaluy adram na ko nimo Ginoo. So wala na kay ipasigarbo imong kaugalingon o ang imong ipasigarbo ang Dios na. Memorize kayo, 10 commandments. Especially ng pagkaon o adlaw balaan na ako. Kinaon. And nagpasigarbo pagani ko. Ngayon ako, kamo na, impirno na sila. Klaro na kayo. Karing Biblia, adlaw. Na adlaw, kaon sila na, di pa kaon. Pirno na sila. Pasigarbo na. Self-righteous. Now, kani ato mo ni ang ato mga buhat, ba't karon dili na? Gibalik ni Lord pagsulti sa verse 19 ug 20 nga atong lawas espiritu, templo sa balang espiritu. Ningon diha sa verse 19, wala baka mo masayon. Nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo. Og nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kun dili ang Dios. Mao na ni. Kisay tag-iya na to? So dili na kita sa atong kaugalingon, ang Dios na. Now karon. Kung naay sapatos si Giselle, kisay tag-iya ani si Giselle. Kisay magbuot anang sapatos ha? Si Chacha, si Giselle. Si Giselle. Kasimple, anak.
So ang Ginoo na magbuot sa itong kinabuhi, di na kita magbuot-buot. Nausa man ang pagbulutan sa Ginoo, pagbulutan sa Ginoo, naas Biblia yang pulong. Munang makita nimo ang tao relihiyoso, pero dili Kristohanon kaya wala nagsunod sa pagbulutan sa Dios. No? Nahinomdom ko sa una, inig pangalawat na. Lawas ni Kristo. Pwede pa man tong mukaon, apilon pa ng tudlo. Kay gwapo ang pare. Naon. No? Karon di na pwede. Na ako'y kanang, adili may kabatch, pero kanang schoolmate may ba? Naptan, first year ko, sila fourth year. Paghatag sa pustyas, pagtalikod niya, iyang gisalod, giluwa niya iyang kamot, kay gitunga niya. Nya gikaon ang katunga, kay ang katunga ipakaon daw kuno siyang manok arong mudaog sa sabong. Nya kay nga na bitaw? Huh? Mao na. Okay, sabi wala nakasuway og mga ingana mga totoo. No? Nya napatong katong holy water. Apil tong naingana. Tingala ka bisag usa og ligo mang malikas lagi hapon. Siguro isaw-saw nisto balde na, lumsas sa balde. Anong balaang tubig? Mura di na ni mamalikas. 30 minutes ba? Nga na ang namunga to. Ha? Sa tinuod lang, tanan, walay kapuslanan ng atong gibna panghimo. Kung kita mismo dili, yun nato ikinabuhi ang gitudlo sa Ginoo. Makaplagan, makitan, gihapon nato ang atong kaugalingon sa matag adlaw nga nagkinabuhi supak sa kabubuton sa Dios. Unyang magka-problema ta basulon ang Dios. Nagpile siyag taas na kayo nga pader hollow blocks. Lasaw kaayo ang simento. Unya habog na kayo wala pagyoy kabilya and then natumpagan siya and then niingon siyang Ginoo nga nang gingani mo kunimo. Na ay problema sa utok na. Kita mo'y nagbuhat og mga pagpakasayop. Kita mo'y nabuhat og mga pagpakasala. Karon makaproblema ta, i-blame na to ang Diyos. Kana ra ba dyan makaproblema ka nindot og imo-imo ra? Pero maapil ba po si mama, si papa, si Inday, si Dudong? Maapil sila, malayag man po sila. No? Dire kasagaran nga apelyido dire sa Lourdes, Ongyot, Prito, Balihon, nga pinirito. Nga na ba? Balihon, unsa pa? Unsa Putot. Nabitaw putot nga apelyido. Napoy pukot. Kana, pukot nga isda, pinirito, Balihon. Na? So, muna yung mga common din ng apelyido. Sa mo, ang common, kasagarang common dito ng apelyido, kanang Morales. Sa among apelyido, kining among apelyido, pag muadto ka ani og Santander, Cebu, ayaw na lang magminyo diha kay pareho ra mga apelyido. Kinadaghanan yun ang katubig diha, kalayo ray kulang. Na, tanawa ha? Usara ka buok katubig ang mangawat. Muingon na mga tao, kana rabang mga katubig, mga kawatan rabana. Ha? Gusto ka yung anak, kanunay ang ilang isulti diri nato? Mga Kristohanon, mga ano na adiha? Kita tanan. Siguro, John. Kita tanan. Munang kitang mga papa, pabadlong yun mo, sungguhon yun mo na ako. Makatilang yun mo stira ni Eugene. Kanang hami-hami wave ni Sanguhan. Gatuo mo. Ha? Ato mga ginikanan, nangugat na, mangbuto na lang ning ugat, liog o binadlong. Di paghihapon ta magkaton. And hopefully mga igsuon, masabtan na to ni pag-ayo nga dili na ta iya sa kalibutan. Kung dili, iya na ta sa Diyos. Ipakita nga lahi ka. Ipakita ang unsay imong nakatunan diha sa Ginoo. No. Kanang ato ning dadon sa matag adlaw,
Dadon nato ni nga pagtudlo. Sa matag adlaw naa natay tagsa-tagsa ka problema nga atubangon. Imo pang dugangan sa ang imong kasing-kasing nabugatan ng daan sa imong problema karon. Imo pang dugangan sa nahitabo sa nang labayng panahon. Nagdumot ka. Then imo pag yung dugangan o kabugat, pinaagis pagkabalaka o kahadlok sa umaabot. So that is why bugat ang atong kasing-kasing, walay tinuod nga kalipay, ang atong ngisi, mini, mini, hilaw nga ngisi, piki nga katawa. Ang ba nato makatawa rag na mag-joke. Eh? Pero sa tinuod lang, dili wala tay tinuod nga kalipay. Mato kag silinganan kay nakay problema sa yung balay, ato kag silinganan istorya mo ngisi-ngisi pag uli na doble imong problema kay waday ka kapanghugas. Yaw-yawan pa kasbana. Pero sa tinuod lang kung musubay na gyud ka sa unsay gisultis Ginoo naa kay tinuod nga kalinaw o kalipay. Kanang mahutdan na mogbugas, moingon ra ka sa Ginoo, Lord. Bisan gani ang mga langgam, gihatagan nimo sila uod. Bisan gani, wala may tubig ron. Mga lalaki ato mo pangihisod panan. Bantay lamang mo. Sige, dito mo pangihi. Yung mga babae, lahat to mo CR. Kaya wag yung tubig 2 days na. 3 days? Yan ang abo may ganiha, kuwang pag yun. So, wa nakaabot tong puno baril. Yung mga babae na lamay, pasiguro nagbubo. Human ani, manghatod, yung maghatod, bangabo, mamig tubig. Wa may tubig. Now, bisan pa ana mga igsuon ko sa Ginoo, Lord, walay kuryente, walay tubig. Ako ug ang akong anak, grabe gyud mig kainitana kaayo. Munang og maglong sleeve ko singot. Ingon akong wife, asa man ta ani? Nya kay di pa may kasulod og ato mig mall. Na may gamayng bata. Asa man mo? So no choice, diha rata magpinaypaya rata. Nagpray ko sa Ginoo, Lord. Wala may tubig, lutag mo ulan kay bugnaw ang panahon, makatigom pag yun mig ulan. Ni ulan, kinakusugan. Napuno ng among mga sudlanan, kulang pa di gyapon. Ayaw, pabutang mo ulan, pastor, papaulian nami. Sige, uli na ta. But magsabot una ta ha, before mo mauli. Romans 12:1 og to. Last na ni. Romans chapter 12 verses 1 and 2. Hello? Romans chapter 12 verses 1 and 2 ringo sa busa. In English, therefore, or conclusion. Mauman gani, kanang word nga mauman gani, or therefore, or busa. Conclusion na ni. Mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Hangyoon ko kamos pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Asa itugyan atong kaugalingon? Ayaw itugyan imong kaugalingon niya. Kay basig dili siya ang giandam ni Lord, magmahay ka. Natoy nagpost ka bahig relo. Niingon diha nga, kung wala na siya time nimo, palitan ni nga relo. Oo, kung wala na kay time niya, palitan ng relo. Yan na, itong nasa post, nang muot ko. Wala na kung siya time ni mo, palitan ng relo. Di ka itong relo, ibaligya ba? Niingon ako nga, pastor, palihog ko ani pastor. So, dili na ko ani ron pastora, tigdil pagyug ko. Pero dili, diris ato Dili ato ang sakop. So, nanugo na ako nga, pastor, palihog ko, kana nga gamit pastor ako nang ibaligya kay di naman gud ko diha pastor unya mao na ipadahan na lang ang halin nga na bitaw. So refrigerator daw to. Bag-o pa man pod. Ingon diha busa mga igsuon kung kaluoy sa dakong kaluoy tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato hangyoon ko kamos pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad
balaan og makapahimuot kaniya. Kisa daw makapahimuot, asa makapahimuot? Sa Dios. Nakasuway na kang tawoy imong gipahimutan. Bisan pag-satisfy siya, naaga po siya ikasulting maot nimo. Lami atong ilang sudan, pero kato ilang plato, mga daan. Ngana. Ang Diyos may pahimot, di siya mo reklamo kung sa imo'y hatag niya. Sa suway na bitaw kang ang tao imong gipahimutan, o sinay tabo. Imo siyang gipakanta, ikaw nagbayad sa abang, sa video kay imo siyang gipakaon, imo siyang gipainom, gisukahan pa ang imong supa, gihatod pa nimong uli. Naaghapon sa gikasulti nimo. Pahimuti ang Diyos. Kinira ba yung mga taong nagpahimot sa Ginoo, di ni mauwahis panalangin. Di ni mauwahis kadaugan. Pahimuti ang Ginoo. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad matarong nga kinabuhi. So kasimba ta pero wa pa nato nahatag atong kinabuhi sa Ginoo. Problema na. Sa verse 2 tanawa, ayaw, tanan mo yung ayaw. Kinira ba yung ayaw lami? Yung ayaw na, lami aoy. Muna'y nakamaot mga igsoon. Oh, magprangkahanay ta kay alas 12 na. Wala pa. Magprangkahanay tagtaman ani. Kung naay iwali si pastor, naisulti si pastor, buhata. O dili ni mo buhaton, ayaw nagduol ni pastor. O nakay sakit niya, muduol ka sa ospital, muingon ang doktor, ayaw nagbuhata, imong gibuhat, ayaw nagduol, balik sa doktor. Nakasinabot ha. Kanabit ang ingon ng doktor, ayaw na ng tambok. Kaya ang imong dugo, 550 over 670. Ayaw na ng tambok. Imong maintenance, maon ni. Kabalo ka, imong maintenance. Nagsalig na noon kas maintenance mo nang mo patuyang na noog kaon. Muna'y kasagaran, nganong nangatigok, nganong mulala. Kaya ingnas doktor, ayaw. O, di ay maintenance. Kato nga maintenance, mo, sa ito ka na, iyang sana, siya mo neutralize niya ang imuhang duo, ang pressure. Hala, kayo mo kumpiyansa mapod. Ni anay maintenance, litson pa rin, mukbang pa more. Nga na na yun. Dauton. Dauton ng atong panabot. Ganita madawat sa unsay pagtudlo. Maubitaw na mayon, likayini, kay sigurado, latosun ka, ni makaproblema ka ni. Di mo likay, makaproblema na, pastor! Amigo rin punta, oy! Nga na, dyan ang mga anak ko sa hay. So, sa verse 2, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining kinapanahon na. So, unsa may pamatasan anong panahon na? Ang mga nawong na og kwarta. Ripa-ripa ba? Kaya gustong maghago, magripa na lang kayo. Dali ra kayo. O niya, kay bisan pag matarong nga paagi, bastag masudlan nas pamuhats kaaway, sigurado gyud ka. May lang magmataymingan kang igo pa, nakabalik o sa nagka-problema. May igo lang mataymingan nga nabalik na ang imong gi-invest o sa nagka-problema. What if pagbutang nimo nagka-problema, sulungon nimo? Be wise in tawon. Be wise. Si Lord, nagid ang panalangin bastag magkugi ka des Ginoo. Amen? So, wala po ko nibabag ninyo ha. Di po ko maingong sayop na. But doon na Kristiyano nakigsulti na ko ana. Nasa sa gawas niya. Nasa kwarta. Muna iyay padala. Kay uso lagi ni ripa sa buhol. Mupalit siya anak nga slat. Inko ayaw nagbuhata. Ano man, pastor? Ayaw rag buhata. Ayaw rag yun. So wala. Naingon na siya, pastor. Katubang among ang group, katubang nga group, nga nag-invite ako, nakuan yun sila, pastor. Nagka-problema sila ron. Dagang kayo ng reklamo, kay mauna. I told you. Okay na. Sa dumagiti, dagang ingana, naagani mga pastor, ingana ilang ipanghimo. Ang purpose, helping the ministry. Kaya ministry, lisod kayo.
Ultimong pangsnak, panggas sa mga alagad sa Diyos, wala. So, naghimo sila ing anang organisasyon. Ang ilang mga kwarta, nga ilang nalikom, ilang ipatigayon, nga tos gawas, inigbalik sa sulod sa dolyar, piting dakuan na, so na-income. Karon nasudlan og mga dili magtotoo. Naay ginagmay mga dili, magka-problema, sumbungan na, kiya-kiya, walay permit, sirado na dito. Mabalik pa inyong kwarta? Wala na. Ayaw ka mo pagpahiuyon sa mga pamatasan ni ining panahon na. Ipabag-o hinuon sa Diyos ang inyong kaugalingon. Pinaagis pagpabag-o sa inyong mga huna-huna aron masayra ninyo ang kabubuton sa Diyos. Unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Maura ni. So again, wala ko basin ako na po i-post ani ron. May labot man ka, iwali si Kristo ayaw ng among business. So again, wala ako ra mong gihatagan og unsay mga posibilidad nga mga umaabot ni ana. Ha? Gani, Deuteronomy 28, moabot ang panahon, magpahulam kamo, apan dili kamo manghulam. Muna nga, sang lisod ta. Agwantahon lang yun siya nato. Kayang may tabo, ana, pag nakay problema, mangita kag problema. Sakto? Nakaani, for example lang, lending. Nya, kada Miyerkules mong bayad. So, wa man kay ikabayad, problema ning naningil. Manghulam sa ka, lain na pong problema. So, muna nga, be wise na lang yun ta, ha? Na kanang inyong mga pangluto-luto diha nga mga, sa may inyong mga gikalingawan karon, sa may inyong mga, natoy mga nang luto-lutog, mga chicken joy, mga snacks, mga tempura, mga, i-pray na to na i-bless na sa Ginoo. Okay? Ayaw lang nagyog, isimanita, lisod kaayo jud na, I tell you, lisod kaayo na. Amen? Now, I warn you, padong na pod ang election. Di ta mag-away, ha? Okay? Kay basin niya, may nga sa ari kong yap. Ingon siya, ari kong ormentado. O niya, di magkaoyon, maghurumentado. Oh, so, iyahay taan eh. Pag ampo sa Ginoo, kinsa gyud diha. Og di ka iuyon nila, pangutana na lang ni Pastor, kinsa man ay imuhang kuan. Hana na lang. Kuyog na lang ta. Di ta kanako tuganan. Amen? Mga ko nangampanya mga igsoon. Akong pagdasig sa atong pagtapos, ipakita gyud unsay atong mga nakatunan mga igsoon. Amen? Ipakita gyud. Kabalo ka. Your action speaks louder than your words. Di na nimo ingno nimong papang, simba na ba? Kay buhi pa ka. Pamuyo siya na bag-o naman niya akong anak. Pa, ma, simba sa ko, uban ta, puhon. Kalugar mo, unimbag kita kay samtang napatay kinabuhi. Arisa ko, God bless ninyo. Nga na ipakita sa buhat, di ka inig uli, pag gawasa mo dili pa, gawasa mo dili, ikaw ma, gawasa mo kung wala mo galungan, kabala mo alas 12, mo mahumag simba, pastor, kinadugaya kayo mo, wala mo galungan. Pariho lang mo ni pastor. Ipakita gyud na sa buhat kanunay. Again, ipakita ang imong pagkakristohanon. Munang naiawit, sidlak, ipakita ang imong kahayag. Happy anniversary, Humawan Couple, o happy birthday sa nag-birthday. Karong adlaw o kagahapon ni Arjan. Manindog ta mga igsuon, magpasalamat tas mga pulong atong nadawat sa Dios. Let's pray. Heavenly Father, thank you kay Ginoo sa mga pulong nga imong gipaabot kanamo. Salamat o Dios sa imong pagpamadlong o pagtudlo. And we pray, Father God, nga bisan pa o Dios sa among mga kawaladon karon. Tabangi kami Ginoo nga sa kanunay mo salig diha kanimo o Dios. Tagay mig kaalam Ginoo. Sa bisan unsang paagi, maningkamot mi para mo survive sa paginabuhi na mo. Karong na ipagkaon, makapalit kami sa mong panginahanglan sa mong panimalay. Pero kita gyapon namo Ginoo nga daw kuwang. Pero nasayod kami Ginoo nga sa among mga panaghago. Uban sa pagpailog, pagpaubos og tinguha.
Matabangan minimo Ginoo nga sa gihapon mahuptan na mo ang kang kontento, ang kalinaw, ang kalipay sa pamilya, mahal. Salamat Ginoo nga bisan sa ginagmay namo nga mga pagpamuhat-buhat, imo ning itandugon, panalaginan. Maangko namo ang mga blessing, ang mga panalangin Ginoo. Kapasalamat bidyan nimo. Ikaw maoy among kadato o Dios. Wala man tuod mi nahuptan nga mga salapi, maanindot nga mga butang, mga halon nga mga Pinoyanan. Apan paubsanon kami mapasalamaton nga bisag asa mi moabot na kapuyo mi sa imong presensya nga maoy nanalipod namo. Sakit kayo ang mga pagtudlo, mga pagwali karon. Apan nakita nimo ang among tinguhag pangandoy nga kadtong tanan. Makahinggawas kami ni adto Ginoo. Tabangi kami o Dios. Masurinder namo to nga mga sala diha di mo Ginoo. Masurinder namo ang among kaugalingon ug ang imong gugma. May maghari sa among kinabuhi Ginoo. Salamat kayo sa kinabuhi sa tanan nga niya. Sa nagkalain-laing mga kalisdanan, mga problema, gani tungod sa pag-isog sa coronavirus. Daga na sa mga kinabuhi ang mga nakutlo. Ba't padayon kaming naninguha samtang buhi pa mi, O Lord? Nga makakita pa sa imong kaayo, makapangalagad, makasimbag, makasidungog pa sa imong gamhanan nga pangalan. Mao nga, O Diyos, wala mi kwartang ikadagan sa doktor. Apan ang among pagtuo Ginoo, dato nga modangop kanimo, O Dios. Panalipdi kami gikan sa hangin nga maginhawa namo nga makamatay Ginoo. Panalipdi kami, O Dios, gikan sa mga bitik sa kaaway nga buot mo lipon ka namo. Salamat Ginoo nga buhi nagginawa ang among pagtuo ug ang among paglaom ug ang among paghigugma kanimo padayon nga magkalayo. Salamat sa imong grasya, salamat sa imong gugma nga among mga tatay nga niya Ginoo. Salamat nga ligon ang ilang immune system Ginoo, ligon. Among mga nanay, ang among mga kabataan, kami nga mga hamtong o Dios kabatanunan, ligon ang among immune system. And we are immune by the blood of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Sa mga nawadaan, sa mga minahal sa kinabuhi tungod aning coronavirus, thank you Lord that all of them will realize na in this world, walay permanente. Give them a chance, O God, to serve you, to know you. Salamat kayo Ginoo. And we pray, Father God, nga padayon gihapon